Ting uwan ay pailihok ang resulta. Sugnod basa. Atay bitaw da. Namang gyud. Napay himo. Di sa yan sa pagkapot sa wala kadyan sugnod mga ponda. Nyanel? Lagi. Uga na siya, pero murag na ilahi man yung mawanan god. Kakuan na rin palwa kay mahanginan lang gamay basta uga na. Dilaad gina siya. Dahog, kumpiyansa ka na nagsuglod nga dili nimo bantayan. Baga eh. Dungan lagi mo bugha. Maning nasa probinsya kay ang pamuga las kahoy dili nagpaliton. Ay na lagi buga sa magkuana. Wala pay uwan. Dil, uga kay kahoy. Dili ag bugaon. Kuan ka wala sugnod ah. Aya pa din buga. Gyud Pinoy gyud. Ayon sa lagi una nga Paris kay pagbuga na may mga ugma na. Muna des katapulas tao lagi.